sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Mayong adlaw sa tanan. Salamat sa Ginoo sa lain na pod nga kahigayunan nga gipaabot sa matag-usa nato ka kinabuhi. Din lain na sad nga adlaw din magatuon ta sa iya nga pulong. Padayon ta sa ato nga series, anaa ta sa unang Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 1 bersikulo 3 11 hantod sa 13. Apan sa dili pa ta padayon sa unahan, magampo sa ta mga itagiyog tabang sa Balaang Espiritu Santo diin natong makuha ang mensahe sa iyang apulong ipaabot nato nining mga takna. Magampo ta langit tong amahan og Dios nga balaan. Ginoo, salamat ning panahon nga imong gitugot nga tuon kami sa imong apulong. Namdagi matag usa ka kasing-kasing gunahona din amo kaning masabtan og lubos sa tanan ma-apply ug ma-share namo sa uban ang imong pulong ipadayag kanamo Lord niini nga mga takna. Salamat Ginoo, padayon ka mag-bless sa tanan nga nakadungog karon Lord God sa imong nga mensahe. Bisan pa nako amahan magdala sa imong pulong tabangi ako. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. So unang Tesalonica 3:11 hantod sa 13. Ako ang pagbasahon, mo niya nga to ang teksto. 11, nagampo kami nga ang Dios nga atong amahan o ang atong Ginoong Hesus
maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. 12. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tawo sama sa among paghigugma kaninyo. 13. Niining paagiha lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. Ang Dios ng panalangin ng daan sa iyang pulong. So kani nga atong magkatun-an karon ako ning gitimahan og praying to a fellow believer. So pagampo ngadto sa fellow kaubanan nato isig magtotoo or kaubanan nato ang mga Kristohanon. So now diri ato makita diri ang pagampo ni Paul ni Pablo ngadto sa mga Kristohanon or ngadto sa simbahan sa Tesalonica. So kani nga portion nga passage nagtalk sa prayer ni Paul ngadto sa Tesalonica. So ang pagampo, so now mao ni ang usa sa mga kasagaran karon nga wala ko nasayod sa matagusan ninyo kinabuhi. Apan mao ni ang kasagaran karon nga ang pagampo is maulahi instead nga mahiuna. So kalamitan sa mga tao karon sa bisan unsa nga sitwasyon is moana na lang siya, magampo na lang ta tungod kay wala naman ni pag-asa, wala naman paglawon o lisod na kayo. Mahimo siya og nga last option sa mga panghitabo. So now atong makita diri nga og atong mahinuklogan nga hinaot nga ang pagampo is dili nato himuon nga ingon nga katapusan kundi himuon nato nga primary nga buhaton sa tanang sitwasyon. So now kaning nga section nga letter ni Paul ngadto sa Tesalonica, of course nag-involve ni sa iyang pag-appreciate sa simbahan sa Tesalonica, sa mga katawhan sa mga Kristohanon sa Tesalonica ug labaw sa tanan ang pagampo ni Paul ngadto sa matag usa kakristohanon sa Tesalonica. So wala lang kay sa giyang gi-appreciate also ang iyang mga pagampo, mga panghinaot ngadto sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica. So ato po ni makita diri nga mga butang unsa man yung mga pagampo ni Paul nga pwede natong ma-apply sa karon nga panahon sa ato ang sitwasyon sa simbahan. So naado na tay tulo ka butang atong paghisgutan karon sa ato ang passage diri sa unang Tesalonica 3:11 hangtod sa 13. So aduna tay tulo ka butang. Una is kuhaw na to ang sitwasyon ni Paul, a straight way to Sedem. Mo ni una, a straight way to Sedem. Largo tungod kay nag-ingon si Pablo na nasa bersikulo 11, nagampo nga kami nga ang Dios nga atong Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Yang gi direct, yang gi straight pagsulti nga ngadto sa Dios, yang gi direct pagsulti sa iyang pagampo, gi-mention niya ngadto sa Dios Amahan og ni Jesucristo, Ginoong Hesus. So iyang gi straight mo nang a straight way to Sedem. Wala niya gi naa siya gi baling-baling sa iyang pagampo kundi iyang gilargo. So now kani nga bersikulo 11 makita nato nga si Pablo iyang gi-express ngadto sa iyang desire ngadto sa Tesalonica nga gusto niyang makita ang mga kagsuonan sa Tesalonica. Og dili lang kay inana, also iya pong gishow ang iyang dependence, iyang pagsalig diha sa Ginoo tungod kay wala siya mabuhat bisan pag ilargo niya straightforward niya pag-ingon. So now atong iklaro diri nganong ilargo man ni or straight man ni pagsulti ning Pablo ngadto kanila or ngadto sa mga Kristohanon sa Tesalonica. So now here og atong basahon diri sa previous nga chapter sa chapter 2 bersikulo 18 ug ngadto sa 20. Ako ang basahon, buot kami nga moduaw kaninyo pag-usab. Ako si Pablo sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo apan gibabagan kami ni Satanas. Kamo lamang ang among paglaom, ang among kalipay og ang hinungdan sa pagpagarbo namo sa among kadaogan atubangan sa atong Ginoong Hesus inig-anhi niya kamo gayod ang among garbo og kalipay. So now akong balikon, buot kami nga moduaw makakita kaninyo pag-usab, meaning ngadto
straight ngadto sa kaigsuonan mga Kristohanon sa Tesalonika. Ako si Pablo sa makadaghan nagplano. Daghan dili lang kay kausa or kapila lang basta kay daghan. So nga moduaw kaninyo apan mao ni ang usa nga mga problema. Apan gibabagan kami ni Satanas. So now, bisan pag unsa ang ato ang buhaton kung magpanlihok pod sing Satanas, ato ging tan-awon o ato jung isalig i-depend nato sa Ginoo ang mao nga sitwasyon. So now ikaduhang observation is ngadto nganumang direct away to them. So nganong direct man ngadto sa Tesalonika ang gimension ning Pablo. So now og atong basahon sa bersikulo 10 og atong atrasan. Actually makita po nato sa bersikulo 1 hangtod sa 6. Pero ato lang basahon diri sa Gis laktaw ta sa kinasing-kasing naghangyo kami kaniya or sa Dios adlaw o gabi nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Again, aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. So mao na ang usa sa mga purpose ampo si Pablo na hingawa si Pablo nga ug tagaan mi sa higayon tugutan sa Ginoo nga moduaw kaninyo buhaton gud gayud kana apan gibabagan kami ni Satanas. So here sa ato ang application sa ato ang sitwasyon karon dili man sa ingon nga dili ta magkita or dili jud ta magkahinagop sama sa sitwasyon ni Pablo ngadto sa Tesalonika nga mga Kristohanon apan nagampo kita sa matag usa kalipay usab namo nga motubo ta diha sa kaalam sa Ginoo sa pagtuo sama usab ni Pablo nga walay mahimo bisan pa man og iyang tinguha nga pagduaw sama usab ni Pablo nga iyang gisalig pinagi sa pagampo ang mao nga sitwasyon. So inana kalipay usab kanato ingon nga mga Kristohanon sa karon nga akong balikon no dili man sa ingon nga sama ni Pablo ang atong sitwasyon pero kalipay nato sa sama giingon ning Pablo iyang purpose panhaon kami kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nga diin motubo ta sa atong nga pagtuo. Diin motubo ta sa unsa ang atong gibarugan. Motubo ta diha sa kaalam o kahibalo sa Ginoo. So ikaduha nga pagampo ni Pablo, ikaduha nga atong panggahisgutan is kaning an increase saka of love among them. So nana sa bersikulo 12 sa ato ang passage ako ang basahon, hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tawo sama sa among paghigugma kaninyo. So ato makita diri nga gi-offer ning Pablo ang pagampo sa quantity diha sa gugma. So nagaingon si Pablo pinaagi sa Ginoo nga sama sa among paghigugma kaninyo. So now ang Dios mismo ato man ang nasayran nga ang Dios gugma. So ang Dios mismo naara jud sa Ginoo ang pag-increase o pag-abound sa gugma. So akong basahon diri sa sunod nga chapter, sa chapter 4, 9 ug 10, dili kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isig kamagtotoo. Kay kamo gitudloan man sa Dios sa paghigugmaay ug mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan sa tibuok Macedonia. Busa mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga dugangan ninyo ang kainit sa inyong paghigugmaay. So now, sa English nga translation diri sa bersikulo 12 naanay duha ka word nga gigamit diri. Ang sa Bisaya giusara man diri makita nato sa hinaot unta nga dugangan. So pero sa English translation ang gisulat ngadto is kaning increase og abound. So ang kaning increase nagpasabot kini sa gilagmon sa pagpaagi sa pagpadayag sa gugma. So increasing in more and more. So literally nga more and more meaning
magka-intimate ang paghigugma ay ingon nga mga kaigsuonan, ingon nga mga Kristohanon. So magkalalom ang panaghigugma ay ingon nga mga Kristohanon. Ikaduha kaning abound, ang literally nga meaning ani is kaning overflow ato, increase. Ang sunod kay overflow. So kung kato na ay kalagmon, ka-intimate sa paghigugma ay kaning abound is overflow, ang kalapdon, ang scope sa gugma nga masakop encompasses sa tanan nga palibot, sa tanan nga ilahang kaila, sa tanan nga mga tao nga nagpalibot kanila. Oh. So nana, increases og abound. So here ato usag makita nga ang pag-ampo nag-object, ang pagampo ni Pablo is nag-object pod sa gugma. So direct ni siya sa tanan, dili lang ni ingon nga pagampo nga ngadto sa mga Kristohanon sa Tesalonica. Wala lang ni nag-direct ngadto sa simbahan sa Tesalonica. Apan usab kita ato po ning ma-apply sa ingon man nga mga sumusunod ni Kristo nga motubo usab ta diha sa panaghigugmaay kanato matag usa. So nagampo ang pagampo ni Pablo sa mga Kristohanon sa Tesalonica walay kalahian sa ato karon. So relevant sa ato nga panahon karon ang pagampo ni Pablo na motubo sa paghigugmaay ang mga Kristohanon. Another, ang kaning pagampo ning Pablo mahitungod sa paghigugmaay kamo is also nag-concern ng mahimo ni og usa ka model sa gugma sa Ginoo. Kung ang Dios gugma, ang tanan nga nagsunod sa Ginoo usab is madaygadan, hatagan usab sa gugma. So mahimo sila og model sa gugma sa Dios. So mo reflect ang gugma sa amahan pinaagi sa mga Kristohanon. Mahimo siya nga model. So now, ingon nga mga Kristohanon, ako ang balikon pagbasa sa versikulo 12, hinaot unta na dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa og sa tanang tao. So ang atong kinabuhi mahimo usab na modelo sa gugma sa Ginoo. Ingon nga pagampo ni Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa Tesalonica nga paghigugmaay kamo aron usab makita nga ang Dios gugma og kamo nagmodel usab ingon nga naghigugmaay. So kita ingon nga Kristohanon sa karon nga panahon mausab ang atong buhaton nga maghigugmaay kita sama sa giingon ni Pablo sa simbahan sa Tesalonica. So now, as an illustration, no? So adunay kanang singgit karon sa kalibutan, mostly sa uban nga nasod sa western, about aning atong economics or about sa ato ang mga resources. So ang ilang gisinggit or ang ilang girally about kaning less and less. So now, mao ni ang example sa ato ang gasolina o sa mga resources. Padayon nga nagkagamay, nagka-less tungod kay gigamit ang mga tao. Sa mga energy nga ato ang gipanggamit is padayon naga-less and less. Pero bisan pa man ado nagapoy kaalam ang gibuhat ado nagapoy kaalam ang mga tao tungod kay nagkatong mga tao nga nagrally is nagpromote pud sila nga itipid ang mao nga mga resources. So adto natay mga example, adto natay solar, so ma-conserve ang energy. So dili na mag-use og another nga resources. So daghan pay lain nga mga paagi nga malimit or ato ang ma-conserve paggamit ang mga resources. So diha sa pag atong sa lain nga estado sa kinabuhi, diri sa pagtuo nato is og atong tan-awon si Hesus Kristo, resources usab siya sa gugma, resources usab siya sa grasya, pero ang nagkalahinan nang is unlimited diha sa Ginoo. So now, giawhag kita ingon nga mga Kristohanon sa Ginoo nga instead nga i-demonstrate nato, instead nga atong irally nga to, atong ipakita ngadto sa kalibutan, dili less and less, kundi more and more tungod kay nakakonekta sa unlimited resources diha sa pagtuo ni Ginoong Hesus. So now,
Sa ikatulo, nga itong pag-esgutan karon is sa versikulo 13, and establish holiness in them. Ako ang basahon, niining paagiha, ligunon niya ang inyong kasing-kasing, og mahingpit kamo, og walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios, nga atong amahan, inig-anhi sa atong Ginoo Hesus, kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. So here no, atong makita nga gistate ning Pablo yang gisulti ang part gihapon siya sa iyang prayer, pero ato makita dire nga usa sa mga purpose pod sa iyang prayer dire ato ang makita. So ako ang balikon pagbasa niining paagiha, so purpose, adunay purpose. Kung maghigugmaay kita niining paagiha, lig-onon niya ang inyong kasing-kasing og mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios. So now, ato makita diri nga ang gugma di ay maka-establish siya into holiness. So now, ang sa English gikompas raman ni ang holiness, pero ang Bisaya as atong makita is mahingpit. Holiness, mahingpit kamo og walay makitang salawayon. Holiness gyapon sa kinatapusan og atong mabasa tanan niyang mga balaan, holiness gihapon. So kung pase sa Bisaya is daghan lang nga word nga na-mention, pero in English is nausa or natibuok. So again, akong balikon, makuha nato ang prinsipyo nga ang gugma, paghigugma ay maingon usab or maka-establish usab sa holiness or paghingpit. So now, atong basahon diri sa Juan 14:15. Kung nahigugma mo kanako, ingon si Jesucristo, kung nahigugma mo kanako, tumana ang akong mga sugo. So now, kumusta man ang matag-usa nato ka kinabuhi? Nagsunod ba ta sa Ginoo? Nagtuman ba ta sa iyang mga sugo? Kumusta man? Padayon ba ta nagampo sa ato ang isig ka Kristohanon? Padayon ba ta nagampo sa ato ang mga pastors, mga staff, mga fellow believers? Padayon ba ta nagbuhat og mga inana nga mga butang, nagsunod sa sugo sa Ginoo? Tungod kay ang paghigugma, akong balikon nga prinsipyo, paghigugma mag-establish og holiness sama sa pagampo ning Pablo sa simbahan sa Tesalonica. So now, adunay kanang farmer karang mang-uuma. So niana ang katong mang-uuma sa iyahang gitudloan nga gamay pa mao palay pagsugod nga dili ka maka-straight og kanang subay sa imong nga uma. Kay mag-inigdaro kay subayon man wala may uma nga do sa isla naon sa bukid. So now niana ang katong mang-uuma nga dili ka maka-straight pagsubay sa kanang inigdaro nimo kung magtan-aw ka pirmi sa likod. So like mag-uma magdaro straight ra gid na iyang ang padulngan. So dili gina magtan-aw. Mabasi na nimo, makita na nimo kung makita nimo imong agi kung daway ka nga mag-uma and mutan-aw ka sa likod kung straight ba or not. So but basically nagpasabot kini kung maayo ka mang-uma, kung maayo ka nga kanang magdadaro is wala jud kay lang ay straight jud sa imong padulngan, straight jud sa imong trabaho, dili ka maglingi-lingi or magtanaw-tanaw sa likod. So now, ang gipasabot diri sa mao nga illustration nga kung mosunod ta sa Ginoo, mahimo ta nga maayo usab nga sumusunod kung dili ta magtan-aw sa likod o dili ta maglingi-lingi. So now, aduna may daghang mga sitwasyon sa kinabuhi, mga testimonyo sa Biblia nga atong makita nga example katong batan-on nga adunahan sa ana siya sa Ginoo nga gusto siya mosunod sa Ginoo. So ang gitubag sa Ginoo ibaligya ang tanan mong bahandi, ihatag ngadto sa mga kabos, tabangi ang mga byuda. Inana ibaligya ang tanan nimo nga bahandi. So lisod sa usa ka batan-on nga adunahan nga buhaton na apan sa man iyang gibuhat ni talikod siya. So now sa Old Testament makita nato sa panahon sa Sodoma ug Gomora, nag-ingon ang Ginoo nga kauban si Lot. So
niikya sila sa Sodoma ug Gomora, sa giingnan sila nga sa gisugo sa Ginoo, mao na inyong tumanon, niglakaw ninyo sa Sodoma ug Gomora, ayaw kamo paglingi or bisan unsa pa man nga inyong nga buhaton. So now ang wife ni Lot nilingi. So the Bible ni-mention ang Biblia nga nahimo og asin ang wife ni Lot. So wala siya naka-straight pagsunod sa sugo sa Ginoo, wala siya nag-straight nagtan-aw sa Ginoo. So now ang kani nga concept, no, concern sa holiness, it reaches usab ngadto sa inigbalik sa Ginoo. Sa atong mabasa sa katapusan nga bersikulo, nining pagiha lig-unon niya ang inyong kasing-kasing og mahingpit kamo og walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong Amahan, inig anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. So basically nag-talk ni about end times. So, ang Dios balaan, inigbalik niya, kinuyugan usab sa tanan niyang balaan. So now, atong makita dire, no? Do, kani nga chapter sa Thessalonica, nag-about man ni sa mga eschatology or kanang end times. Mubasa ta sa tanan nga katapusan nga mga bersikulo, taga-chapter sa Thessalonica. Thessalonica chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, ug atong basahon ang mga katapusan nga mga bersikulo, nag-mention ngadto og second coming or eschatology or end times nga nigbalik diya sa Ginoo. So now unsa may connection diri sa holiness para sa ato So ang una nga gipasabot og atong balikan ang previous nga atong gisgutan sa ikaduha is paghigugmaay kamo. And then atong nahibaw-an ang paghigugmaay, pag-ampo ni Pablo, paghigugmaay ma-establish ngadto sa holiness. So now unsa may connection sa holiness ngadto sa end times? So na nagpasabot kini nga nagmotivate ka nato ingon nga do wala may nasayod kano sa amo balik ang Ginoo, nagmotivate nato nga adlaw-adlaw ato kining buhaton tungod kay again akong balikon wala nasayod kung kano sa mo balik ang Ginoo. Adlaw-adlaw ato ang buhaton ang paghigugmaay, adlaw-adlaw atong buhaton ang tanan nga matud pa sa gisulti diri sa Juan 14:15. Kung nahigugma kamo kanako, ningon si Jesus, tumana ang akong mga sugo. So atong buhaton ang unsa man ang giingon samahan kung kita straight nga nagsunod or sumusunod ni Kristo, wala naglingi-lingi sa likod. Nagmotivate ka nato nga sa inaning paagiha, mao na gitawag nato og sa process pa sa kaluwasan, sanctification. So every day, mao na ang gipasabot ning Pablo nga work your own salvation. So kung sa process pa lain nga soteriology ning doctrine, ato lang iapil gamay, doctrine of salvation. So kani nga part is sa sanctification. So every day gimotivate ta nga ato aning buhaton ang paghigugmaay, and then maabot ang adlaw nga nigbalik sa Ginoo. There naka-establish ta og ingon nga holiness, mao na justification, justify ta sa Ginoo nga mahimo ta nga balaan usab. So now ato ang balikan atong i-cup tanan. So ingon nga ang pag-ampo ni Pablo ngadto sa Thessalonica, una atong nahibaw-an nga straight ang pag-ampo ni Pablo ngadto sa Thessalonica, walay lain-lain nga lingi-lingi, straight og tagaan siya og higayon, moduaw siya ngadto sa taga Thessalonica. So una ato ang nakita nga si Satanas nagbabag apan gisalig ni Pablo ang tanan nga panghitabo ang sitwasyon sa simbahan sa Thessalonica. Ikaduha, usa sa mga pag-ampo ni Pablo is mo-increase ang paghigugmaay or motubo or dugagan ang paghigugmaay sa mga Kristohanon sa Thessalonica. O dili lang kani gidirect pag-ingon nga applicable ra kani sa Kristohanon sa Thessalonica, usab kita naghangyo nga pwede nato i-apply ang kini mao giingon nga Biblia nga maghigugmayo sab kita ingon man nga sugo sa Ginoo. So ikatulo is ma-establish ang holiness. So now gikan sa paghigugmaay ato ang nakuha nga prinsipyo, paghigugmaay mo establish nga tug sa holiness. And then ang kaling holiness every day gimotivate ang atong buhaton ang pag-ampo, atong buhaton ang paghigugmaay nga walay na sayod nga kanus amo balik ang Ginoo. So now sama sa pag-ampo ni Pablo, adunay kahingawa, adunay paghigugma, adunay concern si Pablo sa simbahan sa Thessalonica.
So ang ako sa mga pangampo sa tanan nga nakadungog karon nga mensahe sa Ginoo is aduna makabaton sa kasing-kasing nga aduna tay kahingawa sa atong isig ka matotoo. Donaon sad tay concern sa ilahang pagkinabuhi. Aduna pud tay kasing-kasing nga magyugma ay sa matag usa. So salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, magampo sa dalaygon ka Ginoo nining taknaa. Salamat Ginoo sa imong kanunay pag-remind sa imong pulong nga about sa pag-ampo amahan. Usab kami tagaymi kasing-kasing nga may nampuon amahan kabalo mo tan-aw ngadto sa uban, nay concern ngadto sa uban, magyugma ay Ginoo. Og salamat sa amahan labi sa tanan Ginoo. Tabangi kami adin ma-practice na mo amahan ang mga butang nga imong gisugo and then mag-motivate na mo everyday nga ingon man mahimo kami nga balaan nga inigbalik diha kanimo. Tabangi matag usamahan nga diin amo kaning masabtan na mensahe. Dalaygon ka sa walay kapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya